Amahan namo nga balaan dako kaing among kalipay nga niining kabuntagon sa adlawng igpapahulay. Ania kami sa pagsangpit kanimo pinaagi sa pagampo. Nahibalo kami nga sa lain-lain nga bahin sa kalibutan niining taknaa. Ang imong mga anak mihunong sa makadiyot gikan sa ilang daghan nga mga buluhaton, mga kalihukan alang sa hiniusa nga pagsangpit kanimo nining 777 Prayer Initiative. Kami amahan nagaduol kanimo unas tanan sa pagdaig kanimo, sa pagsimba kanimo, kay wala nay laing Dios. Ikaw lamang ang Dios nga maglalalang, ikaw ang Dios nga naghatag sa tanan namong panginahanglan labaw sa tanan. Ikaw ang Dios nga nagluwas kanamo gikan sa silot sa sala. Karon among gipangayo, ikaw magpadayon sa pag-uban kanamo samtang kami naghimo sa among pahat sa lain-lain nga mga kalihukan niining yuta nga among gipuy-an. Sa pinasahi among giampo ang among mga higala ug mga igsuon nga naay mga suliran. Ang uban kanila anaas mga tambalanan. Gipangayo namo nga ang imong langitnong kamot nga dunay gahom sa pag-ayo, nga daghang masakiton ang gitambalan sa dinhi pa ikaw sa yuta, nga niinin taknaa bisan anaa na ikaw sa imong gingharian sa langit, himo silang kabuton sa imong gamhanang kamot nga makatambal sa mga balatian, nga ang ilang pagtuo matugbangan sa dihang sila mubati nga ang milagros ilang kinabuhi mao ang imong pagpaagi sa pagpasabot nga ang ilang mga pag-ampog pangaliya imong gipatalinghugan. Gidala usab namo diha kanimo ang personal nga mga suliran sa imong mga anak nga tingali niinin taknaa nagatan-aw niining programa. Nahibalo ka sa ilang mga sirkumstansya. Tagda sila amahan ug ayaw sila talikdi. Giampo sab namo amahan nga imong panalanginan ang paningkamot sa panginabuhi sa daghang mga tao. Adlaw-adlaw nilang paningkamot, hatagi sila kahigayunan nga masustinihan la ang ilang panginahanglan. Ang mga ginikana naghando mulampos ang ilang mga kabataan sa pagtungha ug muambit unya sa ilang luna sa natad sa pagpanerbisyo. Panalangini kining programa sa Hope Channel ug ang misyon niini sa pagdalas maayong balita ngadtos daghang mga puloy-anan. Salamat sa imong pagtubag sa among pangalian ning kabuntagon kay kining tanan among gipangayo sa kadagaya sab sa grasya nimo sa matag usa kanamo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.